Hello, sound check one. Mga bag-ong kalambuan, mga proyekto o programa sa kagamhanan, may nungdanong isgutanan nga may kalabutan ang katawhan. Kapihan sa PIA. Dinhi nato sayran ang katikaran sa nagtrabaho nga kagamhanan. Kapihan sa PIA. Dinhi usab nato masabtan ang mga mahinungdanong katikaran aron ang katilingban atong kagamhan sa paghimo sa tukma ug makinadmanong desisyon. Kapihan sa PIA. Usa ka oras nga programa nga gidumala sa Philippine Information Agency Bohol ug hatod kanato sa DYTR-FM. Ug karon, aniya ang atong ikauban sa pagpangapi. Well, gala kumusta? May hapon ang sab kanatong tanan. Once again, nasab kita ni atong matag semana nga tulumanon. Atong kapihan sa PIA sa atong paboritong istasyon sa DYTR. Mabati kita alas 4 ngadto sa alas 5 sa hapon mga higala. Unya samtang pagkakaroon doon na kita live nga broadcast gikan sa PIA Bohol Facebook o YouTube channel. So nagsagan mga higala sagad sa Philippine Information Agency, sa atong mga central office officials, sa mga regional officials, sa mga provincial officials all over the Visayas. Once again, sagad sa Philippine Information Agency kini si Ray Anthony Chu, kauban ni Iboy Tista ug ni LV Bungosya nga nag-celebrate siyang birthday karong adlaw. Niauban po nato mga higala si Rolly Uy. Karong adlaw mga higala, importante sa natong hisgutan. Tan-awon na to kung si dagan na so far sa atong mga programa sa pagsiguro nga doon natay sustainable nga supplies isda, no? Kay botang nga maong jud nay madali-dali na to, labi na gyud kay ang atong livestock industry karon murag dunay gi sa gubang nga hagit. So arita diri isda niya seemingly gikan sa kusog kaayong reklamo ni atong miaging mga tuig mura og nahupay-hupay jutay, no? So kani mo atong gustong tan-awon karon unsa may mga lakang nga gihimo aron mahitabo ni ingon ani or simpleng na pura na magyud ang mga tawo reklamo, but seemingly sa atong nakitaan nga mga record sa Philippine Statistics Authority doon nagay pagtaas sa supply, no? So tan-awon na to og kini pagtaas sa supply epekto ba ni sa mga programa or natural ba gyud taas na supply. So karong adlaw mga higala, dako na itong kalipay nga niya mismo ang atong head sa atong Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ang atong Provincial Fishery Officer, si Sir Didoy Candido sa Mihon. Sir Didoy, maayong adlaw. Welcome sa Kapihan, sir. Mayong adlaw, sir. Kani, mao na akong gingon nga for years, gasigig reklamo. In fact, nahimo ng personal ganito mga reklamo, no? Unya, karon murag seemingly, ni medyo hupas-hupas og jutay, wata kay baw kung saan napura ba ang mga tao, or tinuod ba yun nga dunay nakitaan nga pagsaka sa supply sa fisheries na to. Unsa may tan-aw ninyo ni Sir Dave? Actually, karon sir, ang ato ang production karon sa ato lang ikuan sa Central Visayas na nisaka jud ta. 17.5%, so positive ta as compared to sa national data. So ang epekto siguro ani usa sa mga factors mao ang ato ang mga proyekto niya doon na say mga favorable nga mga kanang panahon nga dili mahamper ang ato ang mga aktibidades sa kadagatan nga inubanan po sa ato ang mga programa sa BIFAR o sa mga LGU, local government units, provincial government, kay naaman sa sila mga gipang implement. So usa na sa mga epekto niya ari po ta sa ato ang mga
production facilities nato sa BIFAR dako pud kadto tampo o Oo. ambag sa production tungod kay sa mga niaging tuig nag-under rehabilitation pamanta sa ato ang mga facilities kay tungod Sa mga katong- calamities, katong no? mga calamities, bagyo kay vulnerable mo jud ta. Mao gyud. Murag nahog nga kita mo joy badly hit atong mga bagyo. So ang ato ang mga facilities karon last year nagsugod na jud og operate nga diin makita na to nga nagproduce na jud niya nahuman na og rehab. So hopefully kani magpadayon naman ni siya niya karong tuiga na sa tay mga dugang nga programa and dako ta og pasalamat karon nga tuig to 2025 kay nidako jud ato ang kuan karon budget sa ato ang mga livelihood program. In terms of percentage, sir, mga pila man eh. So sa percentage siguro sa ato ang regular program nato niaging tuig murag naatas mga 16 million karon na ata moabot na ta sa mga almost 50 million, so mahog og mga times 3 Times 3, no? times 3 300%. so mauna ingon ana nakita siguro pod sa ato ang national government nga kinahanglan jud suportaran ang atong mga mananagat considering ang atong mananagat jud mo ay pinaka vulnerable labi na kaning atong giatubang nga climate change. Oo. And ug kuan yung mga higala, posible nga sa sunod sinamana ato ipakita, no? Ang kani atong istoryahan ni Sir Didoy karon ay ang giingon ba nga katong epekto sa climate change. Yan tutas sa usas mga islas tubigon, kani islas Inanuran. By the way, atong shout out sa atong mga higala diha sa islas Inanuran sa barangay Matabaw sa Tubigon. Nakitaan gyud nato nga ini sakas taob in fact katong mga panahon mo to sa Nuwan ang nahibilin gyud nga bas nga uga dito kadto ra yung dapit sa ilang kapilya, no? Hurot-hurot tanang balay ang tubig tagatuhod ng mga sala na as tagatuhod na dapit. So mo ning atong gitan-aw sad nga kani adto murag dili pa man ni kaayo maabot og tubig ni mga lugara. Unya duha ka buok ang ilang gipasanginlan katong paglinog nga murag ni unlod ang portion sa Bohol nya na mga portion sad nga ni Saka, pananglitan na Maribohok area o Gangloon, Saka siya, pero ang mga islas Tubigon, ni Unlod, kaduha na, nagkataas gyud ang atong dagat karon kaya kung nakabantay mo, katong mga San Juan, panahon sa una, ang dagat, murag, naapa sa atong mga silinganan, ba, no? Karon katong mga naagan, nabuyo sa baybay, Saka gyud siya, unsa may epekto, ani, dako ni kay epekto. In fact, tungod sa init kaay nga panahon, ang atong kadagatan hingtaas ang temperatura. Kung mo init-init ang dagat katong mga isda nga murag ganahan magpaibabaw mo pagtiglaw mo na sila. Unya kung patiglaw sila dili na sila moy kasagaran nila nga puy-anan. Mao na nga mahimo silang prey sa mga dagko-dagkong isda nga dili na to makuha katagsar mo punta nga atong mga isda kay ani ra mang taman sa mabugsay jud in town. Di man ta kapalawod og maayo. So dili ta makakuha tong dagko-dagko kay isda nga naa dito sa laut. So tungod na medyo minus gyud ang atong supply sa isda. So salamat lang ta nga kining even then dunay mga programa nga atong gobyerno nga kasige aning pag-inganyo na itong mga tao nga managat ta magpabilin ta ani because ug dili na to ma-provide ning protein requirements sa itong mga tao kaya lang makuha gikan sa isda ambot na lang kung unsay pormas nutrisyon sa mga tao diri sa Bohol, no? So, even the national, local, provincial government, ang municipal governments, doon na po sila gihimo. Unya, kuyog ani ang BIFAR. So far, kaning itong production areas nga, itong gisgutan, mga higala, itong mga pispan sa una nga pagbagyo, itong udet, hingsakam itong tubig ito, pagsakas tubig, hingsod sa mga pispan, pagkibras tubig, kuyog ang mga isda, na mga dike nga nangabungkag, doon na mga pispan nga nasubraan o tubig uwan, nawaag parat, nangamatay ang isda. Unya daghan pagid kayong mga pasilidad kay katong pagkawa sa kuryente, diha tay mga ice plant nga nangaguba, atong mga gipangtaod nga mga bangko dato nga kining kanang bitaw mga sa landing site, landing areas nato nga nindot na untang mga buildings, nangaguba. So mo na atong gitan-aw karon nga atong ayuhon. And dili kay kanara
ginto tas Islas Tubigo out sa Talibon o kaning mga Binunido. Daghan kayong mga murag pila ra kamog pambot na hibilin ang usa ka isla kay nangaanod gipang dakdak nato pagbagyo and bisag mga makina na lang unta ko ni makitano ay gadyo mo to the point nga diri sa inanuran naghatag ta og mga pambot para sa mga mangisda kay diha pa man ang ilang mga makina so kasko mo itong gipang hatag doon na tayo usa ka foundation nga nakitaan naghatag-tag kapits 20 ka mga pambot na o nakabantay mo sa inanuran doon ay mga pambot nga puti nga doon ay mga silyos kilid apil ta ana sa gikan na sa atong pinaning kamutan but just the same mao gyapon ni kinahanglan nga ang tanan maningkamot gyud kay mao man ta nga dili mahimo og usa ra maningkamot pila ra makuha sa usa no? Okay, going further usa sa mga programa nga nakitaan gyud nato nga muhatag og very lasting impact kanang gitawag na itong Peace Corps, no? Sir, briefly ko noon, so, paki-describe kung saan ang Peace Corps, kung saan ikatabangan na sa mga communities. Okay, so ang Peace Corps program usata sa area kay ang Peace Corps is atong kadagatan gibahin gi-manage ni gibahin ni og 12 ka FMA. So Fisheries Management Area. Unya ang Peace Corps is world foreign funded which is World Bank ang atong partner ani. So ang Peace Corps nag-cover sa FMA 6 o FMA 9. So ang probinsya sa Bohol naata sa FMA 9. So doon natay the city ka mga covered municipalities coastal kanang sa Bohol. Sa Bohol fishing sa Mindanao diri sa fishing Mindanao Bohol Sea. So the city ka munisipyo ang nakaber ana karon. So far ang Peace Corps program doon na natay naka line up or naka pipeline na nga mga project which is kanang ang uban due for implementation procurement niya ang uban for approval. So ang atong Peace Corps sa usa sa mga component ana is livelihood. So ang livelihood, doon na tayo gi-identify nga ang una natong gi-identify is ang oyster culture. So ang na-approve ani karon ang naa sa Mabini ug sa Kugtong Kandihay. Unya doon na sa tayo Piscades. So ang Piscades na atong usa sa mga beneficiary nato ang kaning sa Gindulman ug ang sa Hagna. So mao ni mga ongoing procurement so hopefully the soonest ma-implement yun ni nato. Unya doon na sa tay component nga enterprise development which is under kanang on process ang proposal considering ang Peace Corps is a World Bank project. So daghan jud og mga requisitos, daghang requisitos. So di jud nato dali nya usapod sa mga problema tenurial nya ang usahay ang kaning matawag nato nga equity sa atong mga beneficiary kay kun enterprise development kinahanglan mag-equity aron sad makakuha nya knowing nga ang ato ang kasagaran po nato nga way kapamuhunan na ginagmay jud taon pod. So usahay nga na mga hindrances. So ang ato ang duha ka kuan sa enterprise nga matawag nato nga on process ang ato ang Ubay Fish Vendor Association. So ang component ani nila support sa ilahang facilities so i-improve ang katong ato ang existing nga fish landing sa Ubay niya mga support nga mga gamit nila doon ay gi-propose nila nga kuan pod kaning hauler truck. So sana siya niya doon na say fish cage nga project component. Niya ang atong ikaduha kaning sa Lamanok Anda which is tourism. Murag atong gitawag ana is aquatourism. Considering nga naman nila karon ang kaning existing nila. So ato na lang nang i-improve kunya atong gitagaan pod nato, gikonsiderar nato ang aquaculture. Knowing nga ang kaning Peace Corps kanang si Ray, ang Peace Corps is more on conservation. That is why tawag jud nato nga kun maghisgot ang atong mga
Piso po asosisyon nga moabel kung ang ilang ginaunaan is panagat, big no dyan na siya. Kaya wa dyan mo'y kuan dyan mo'y harvest, wa dyan programa ang harvest, kundi enhancement niya. Kung doon na magaling production is more on aquaculture. Okay. So, aquaculture. Mao na dili kay wa kay ma-develop sa nato, labi na gyud aning sayda, no? Yes. Kay ang diris Bohol mga igala, og familiar mo sa atong Islas Bohol. Ang kasagaran nga mga aquaculture projects to dito sa norte. Of course, makasabot sa ta kay murag imong tan-awon dito, murag sa lipod manggod sad nga daghang kay isla, no? So naa kay dakong potensyal kay ug ani ka mag kuan diri nga tubang sa bagat inig banla sa bagat na naabot ug di mo musangit na yung fish cage sa mga pantalan nga mga kuan. Of course, na mga LGUs, na mga lugar sa Bohol nga dunay ka mga coves, dunay ka taguan ba pananglitan. Bisan pa og bantang kay hagna pero dunay mga coves siya nga pwede kasudlan o mga projects pananglitan. Fish cage. Kanang fish cage no kay kaning dapit sa Bungamar naa man siya cove diha. Naamo ko diha kasi mo ko og snorkel, sige kog dive dihang dapita. Nindot pagid kayo ang mga coral cover, no? So og doon na kay nindot nga coral cover, most probably murag maayo pod ang isda tingali dinhi dapita. And of course, ang hagna dunay nindot nga pasilidad nga gi-set up nila sa ilang lungsod. So pananglitan pag kinaunsa o mag-harvest na dili kinahanglan nga pugso ni mo baligya ng tibuok, harvest ni mo pila ka tonelada na in one day kay hindi ka ugma madaot man na ug di na nimo ibaligya karon dili na necessary kay ang hagna mahigala duna na sila tulo ka hugnap na duha ka hugna nga ice plant gyud dunay pwede taguanan sa mga isda nga makuha dako kay building ni duha ka buok kita tulo di ay Cold no? storage. Tulo ka cold storage facilities nga pwede og tapigan nila sa nang isda hantod nga kanang dili pud kuan kayo ng presyo ba dili pud kayo barat kay sayang tato mga isda nga muna in taong nanikamot in the end barato ra gyapon ang atong baligya no. So in addition day po sir ang kaning project na to sa Peace Corps is Okay. more on climate resilience nga mga project. So ang atong Peace Cage nga atong i-provide sa ato ang mga beneficiary is kato ng mga HDPE kids. So dili na tong kawayan na to sa una. traditional nga kawayan kay ang kawayan unang-una ang kawayan is kanang mamutol tag kawayan. Dili sa dili kuan kasugod ka nga sayop na daan no? Sayang. Yeah, in terms of durability ang HDPE is mo last to mga almost 30 years. So sustainable jud siya na experience na to during bagyong Odette diri sa Calapi. So doon natay HDPE cage gisangat gud dito sa ibabaw sa pagatpat. Pero Wa mo sa. swerte lang pod kay wa patay buhi. So mag-upan na human nga ready for installation na dato. Naabtan sa bagyo dito na sangat kay ning saka man ang tubig ito, ni saka sa pagatpat. Karon pag human na sa bagyo galisod na pagkuha usa mga Nasakap na ra ba? pero tan-aw nimo ang structure wa joy yung damage bisag gamay. So ingon ana siya ka resilience o durable ang kanang ato ang mga project. So mo na atong isunod dun sa Peace Corps nga program. Nindot sa ni Mahigala. Mo na itong nakitaan bitaw kay kanin bitong kawayan sa kadugayan jud nimong lunoy aning kawayan sa tubig. Mura siya pulpog ba labi na matumban, mabuak, masudag tubig, Muliki. dali ra o ni kaman mo na kasaang gamitan kinahanglan jud labi na gito mga bangos no kay makitaan ginato kasagaran inig padung sa harvest sa bangos nangaliki na putong kawayan nga labi na nga nagsagaran nga gianag tumbanan inig ato bitaw panglahog ka ato duha ra man ang kasagaran ka kawayan tungan nga bungkag nagsugod unya lisod kaayo na o kana na sa labi na gyud ang nagkakuwang supply sa atong kawayan karon. So nindot ni nga tan-aw na pud ngani na pud ang kalidad sa atong kuan no. So unsa may for these projects ang ato is gi-organize ato ang mga communities katong mga fishermen's association no. Actually kuan ni sila ang atong mga beneficiary mga existing kuan mga fisherfolk Okay. association niya ang kuan ini is ang LGU mo submit og expression of interest nga interesado sila ani niya
sila mo endorse nga mao ni ang association. Then ato na siyang i-validate atong i-meeting niya, atong i-evaluate wa bay mga daghan og kuan social Acceptability, no? acceptability kung wala bay mo supak sa maong proyekto. Nya ikaduha environmental di ba makadaot, so daghan mga konsiderasyon, so daghan og kuan. So kaning upat na to nga nag-una nga mga good approve na jud ni siya, so nakapasar na jud ni siya, na okay na ni siya. So katong duha pod nga gasunod, so mao na pod to, mao'y murag under kay kita may mag-evaluate diri sa level na to sa region, which is the FCO 7 man ta diri. Then isubmit na to sa regional project management office, which is ang Cagayan. Ang sa FME 9 ang region 10 maoy host sila kita. main nga kuan sa FME 9. So ang proposal, so isubmit na sa Manila. Once nga ma-approve na, so ana na magsugod na ta og pa-approve, so mag-download sa kwarta, so makasugod na. And sa ato ang mga umaabot pud karon day nga mga proyekto gawa sa atong nasigutan, so doon na sa mga nag-express na pod og kuan kana intention. So doon na yung mga diri sa CPG ya daghan kay ang ato nga more or less nga masubmit na to kung kinsay mga interesado, pero dili gyud ta makayo nga 100% maka pasartanan kay subject for kuan pa man nila validation, evaluation sa dili mo yung kita mo evaluate diri sa level na to sa probinsya, dili sa region. Kaya dili po kita yun. Kaya ang FMA 9 mga igalad, apil man ang ubang mga probinsya ni nga ambit aning Bohol Sea, no? So kanang gatubang na to, apil tingali na Kamigin, murag apil Kamigin. Apil Kamigin, Kamigin, Cagayan, paingon nga to sa Zamboanga nga side. Actually 5 ka regions ang cover, regions ang cover ang FMA 9. So, Region 7, Region 8, part gamay sa Zamboanga, Region 9, Region 10, and Caraga, Region 13. So, 3C ang nag-share sa FMA 9. So, pila ka LGUs na. So far, ba ganing sa atong upat o duha nga upcoming gitanaw na to karon, ang worth ani so far, sir? At sa ato ang peace cage kanang ongoing na to ron, nagkantidad na karon og tag mga 2.4 million kada usa niya. Ang ato ang oyster marag naa sa mga almost 2 million pod ang duha ka area. Unya ang kaning sa atong enterprise development more or less mga 10 million ang kada usa nila. So dako-dako ang enterprise kay kuan man ni kanang murag dunay mga murag infra support ginagmay like rehabilitation ya, pwede po nila ma-component ang kaning fish aquaculture, fish cage. So mo na dako-dako ang ilang mag-grant, pero mao ni ang nagkinahanglan og equity. So maka loan ka og murag mahog mo jud ni kuan ni si Ray kanang murag loan sa World Bank. Ang 10 million kinahanglan na ang association na equity nga at least 3 million. So ang kanang duha considering nga taod-taod na ni nga mga grupo. So nana sila asset nga kuan. So ang asset not only kanang monetary kundi pwede ang kun naa kay mga structure, naa kay yuta, do na kay mga butang nga itong mga pambot sa members kita. So balyuhan na to ano makaabot og 3 million. So qualified na sila. Apoy LGU pod nga motabang. LGU. Sa LGU i-grant pod dunay uban nga like ilahang existing nga mga structure nga mga sige amo ni i-grant kay paggamit na mo ni. So balyuhan po na siya. So at least makaabot jud anang mga kantidara. Okay. So, mo ni magiyana atong gitanaw karon. Dako-dako actually ang nakuha mo sa Bohol, no? Di wa pa man pila ba hantod ano sa agan ni nga project, sir? Actually, tama ni sa 2029 kay 7-year program ni siya.
Okay, taas-taas ito pa gyud ha. So nagdaghan pa to makuha ani. Oo. Although mo lang na dili kayo towards kanang direkta nga mangisda ka, dili kayo ni sila supportive ana nga style. Ato is kanang resilient communities mo gud eh. Oh, so mo na nga itong tabangan ni atong mga komunidad nga mahimong mas resilient sila. So naay mga ngani ari support aning production kay bota nga kinilagay daghang kay mga isda na itong mga daot sad kay nundong ko sa una aning kaning amag-amag bitong atong ipangyambor diha sa fish landing na to kay kuan no. Niya karon nakatilaw ta og kanang binarkada nga suri-suroy nakatilaw ta og kinilaw nga wa sila motug-an og unsa ang isda lami magunod puti man pod. Pagkamag pangutana mao to pagkamag kaon mano to yung igawa sa istorya nga sir kaon ay kagamag-amag sir no? In addition day po sir gawa sa kaning direct project na to sa mga beneficiary nasa component ang Peace Corps nga sa infra ang ETBI so Aquaculture Technology Incubation Program incubation business incubation so ang kana nga project is pwede ang ato ang mga facilities nato sa BIPAR. So ang na-cover nato sa FME9 is apel ang ubay. So considering nga naatay facilities sa ubay sa Sinandigan ang hatchery. So ma-apel siya na og funding sa Peace Corps. So improvement so hasta ang atong support facilities nato sa production. So magahinan gyapon. So mao na under kuan gyapon under process gyapon ang proposal so hopefully nga kuan dakog tabang pod sa atong facilities nga ma-improve. Super kaning baiso kuan na to kandihay dun na bay ingon sila ani kay mura man og nairang research nga mga kuan. Pero dun na ba sila yung mga multiplier facilities para sa Sinandigan? Murag wala siguro Wala sila. pa. Pero na sila demo farm, na sila farm. Ang okay. kandihay naman sila area diri sa na sila area sa Pispan. So sa demo niya magamit sa por mga estudyante o mga research. Okay, ang atong gitan-aw gud mga igala kanay pod nga sistema sa atong mga baiso schools no. Kay Bohol sa una Bohol Central Visayas State College for Agriculture, Fisheries, Forestry ingon ana. Karon ilang gibungkag-bungkag nga ilang campus doon na campus ani nga fisheries no. Murag tuas Clarin ang fisheries no. Kalapi. Kalapi og Clarin o kandihay na nag-offer gyapon fisheries. So naa sila yung ganito gyapon, naa sila yung offer. Ang Clarin is more on CRM. Wala sila yung fisheries. Okay. Duha ka campus. So coastal resource kita management. Nindot sa ding mga kuana nga to gitan-aw ba kay naniguro ta nga lagi kani bangod daghan ta kay LGUs nga tan-aw ba basta mo halin labi na gid kan magablit og mga municipal colleges, mga eskwelahan sa lungsod. Basta kurso nga mohalin, apil na nato na diha. Karon ang problema ni is naay mga lungsod nga wala sila technical know-how ba kana makakuha ra taog mga maestrong ginagmay kana mga kuan murag lisod kay hunaw-naon nimo nga labi na gid og technical nga istoryahon na to pananglitan kaning mag fisheries nga mga topics unya naay mga eskwelahan nga mag-offer og fisheries nga tuwa sa aplan din taon gakalisod og sa may naong nga isda di gani ka-identify no so mas maayo ning naa diri ngana sad ang sistema so nalipay ta in fact sa Peace Corps tungod kay kini gatan-aw aning mga communities nga gi-share na to kay kanang dagat aning kilid sa ubay bitaw kanang mga Pitogo area padung diri sa ang ending sa dinhi nga FME nga side asa man lungsod nagsugod sa Panglao. So Panglao, Dawis, Baclayon, Albor, going to CPG. So last ng CPG. Ubay, Mabini, Ubay, CPG. So 17 coastal municipalities ang cover. 17. Mapunay kuan mo higala. Anya aning mga dapita sad ug nakakita mo sa mapa sa atong mga MPAs tindaghana sad kay marine protected areas ni mga lugara no. Mao na nga kinahanglan nato og social acceptability kay ug butang kag fish cage niya duol pod ang imong kuan, duol ang imong MPAs marine protected areas basin og dunay traffic nga mahitabo or kanang bang mga waste aning
fish cage nimo nga mudong mo mulatak dito sa ilawom kay nakakita punta ani nga naay mga negosyo pananglitan kaning seaweeds na to aring mga coastal waters ani bitaw mga dapit sa mga isla ring baw no. Binunido. Murag tuwa mo goy basura po ato kay kanang magbutang tag seaweeds maghikot man na sila og kanang straw na daga pisik, kuan no. Unya kining katupong na ilawman nga dagat sa seaweeds labi na gyud og sut-sut niya pagkamutanga murag dili maayo ang ilawom og katupurma sila sa dagat ba inunog kung say nahitabo ani sa unsa man na Usa ana usay magud kung dunay matawag na to nga dunay mga organic load labi na dunay aquaculture activity. So siyempre dunay chance nga ang organic nga kuan kana mga particulates mo siyempre matabunan jud usay ang coral, sigra, so mapituhan jud ang kuan. Mao na nga ang kung kasagaran dunay consideration jud nga asay butang ang fish cage kung mahimo ka ng walay mga buhing laman na maka-apekto na epekto tungod sa organic load nga atong gi-introduce kay na may feeds. Oo, kay kana lagi atong gitan-aw sad. So, but anyway, ug duha tulo pila ra aning dapit sayda dili lang gyud nato lukpo na atong mga lugar sad kay muna ang nakita na to is tungod sa kadaghan sa atong MPAs na narbay MPAs nga nindot na gid kayo no yung mga lugar nga nindot na gid kayo karon na recover na gid. In fact, may gala dunay mga contest sa mga marine protected areas diri. Ya doon natin nakita na nga mga LGUs diri small nga abi nila og wala na gyud nang ilang kuan ba kanang dugay na nagbiyaan na. Nakita na to karon kay kaning magsigitag snorkel lagi makaabot ani mga lugar man ang hintag sig pwede sudlan matan-aw na to. Naagi nag-recover na labi na gyud aning mga side sa Panglaw nga katong nga ugkat bitaw panahon sa Odette karon makakita ka nga balik na gyud sila malipay ka magtan-aw. And that also accounts sa atong isda nga nabalik na tungod aning ganisan nga mga kuan. Okay. So, for now sa Fish Corps muna og mayo-ayo dunay activity sa Fish Corps by next week unsa man ni para asa man ni siya sir? Ang activity next week is stakeholders consultation ang si Ray. So giinbitar to mga beneficiary na to appeal tong katong mga duna na nag submit na og expression of interest. So atong paatinon atong patambungon sila next week tulo ni kaadlaw 14, 15, 16. So adto dito i-present ang katong mga result sa ato ang mga validation or evaluation. So adto na to ipakita na sa mga stakeholder. So mag-isgot ang stakeholder katong atong mga beneficiary. Katong mga beneficiary na to mao nay So ang validation na ni so far katong as per ilang gi-present. Oo. Okay. Doon na tayo pangutana mga igala gikan sa Star FM Cebu, no? What measures is BFAR Bohol taking to address issues such as overfishing, illegal fishing, and habitat destruction in Bohol waters? Kanto ko sir. Now na to ng overfishing. Actually ang overfishing naadyo na siya kanang matawag na to nga tungod sa kadaghan sa kanang nakadaghan ang population ni atong kadagatan mao gihapon. So kuanjo na siya naadyoy overfishing. So usa sa atong gitan-aw sa overfishing is mo na nga mo go into aquaculture. So ang katong mga fishing community nga nagsalig suli sa pagpanagat atong gipang-integrate like kung dunay potential nga seaweed farming sa area, so provide nato og seaweeds murag nahog nga alternative or secondary livelihood source nila kay ibutang madto silang dagat padung silang dagat or pauli silang dagat mahapit sila sa ilahang gitanom nga seaweeds or either ang kuan pwede matagan to fish cage. So dunay mga alternative livelihood. Actually ang overfish ang kaning mga conservation effort ang dako jug role ani ang LGU. Ang LGU which is ang LGU usa jud na kay naman tay mga gipang deputize nga bantay dagat. Deputize nga bantay dagat, so sila jud mismo sila mismo na sa ground. Okay. Ang ato is guided lang sila Supervisory. supervisory.
So kita nag-implement sa national government, Okay. i-adapt sa LGU. So ang LGU may mukan, so ang LGU nga kinahanglan og support, so pwede sila nga mo patabang sa BIFAR, like ibutan na to na yung mga illegal fishing, so mo request sila og patrolya sa ato Okay. ang kanya. Considering po ang atong asset gamay ra jud Mao jud. sir, ni atong personnel limited, so Yeah. ang management jud di adjud sa Nasa LGU sa sa LGU tingin. sa ito. Unya ato pong ipahinumdum sa itong mga tao nga doon natay Coastal Law Enforcement Councils nga gitukod, no? Mao ni problemahan nato sa una tungod kay ug ang BIFAR atong pasagdan pila ra ilang assets unya sa kadapad sa itong dagat nga atong gi-cover. In fact, atong tan-awon nga ang atong municipal waters 0 to 15 kilometers, no? Oo. Kanang 15 kilometros ug imo ng tadlason more or less mga 45 minutos na unya galibot sa Bohol ba yan, na. So technically dili makaya sa BIFAR, so mo na nga atong gitapok ang atong tanan nga mga law enforcement agencies aron mahimo nga kuan kay dunay mga issues ani mga higala pananglitan BIFAR mo nakol mo patrolya sila doon na sila yung madakpan inig madakpan ning usa ka tawo usahay manawag ra sa mga kuan, no, local chief executive sa mayor nadakpan ron men niya kuan ra ba may mga 20 mi ka pamilya ani usa ka panagatan mo nagana pa di kadaganang boto mawa nimo ug di ka motabang ani, so aron mawa ng political nga kining landong kita nga mapalandong ra ning uban doon na tayo gihimo nga usa ka patrolya pero gikargahan na to sa tanan, gikag BIFAR, na gikag PNP, na Army, na Maritime Police, doon na tayo legal officer, doon na tayo taga DNR. Aron og pananglitan madakpan, sigurado nga mureklamo ka, di man kay mayor ang imong gireklamuhan, to aman dito yung ubang enforcement agencies. Unya dili ra pod kay kanang usa ka lugar ba pananglitan naa ka nanagat sa Tagbilaran, although technically murag naay dagat ang Cortes may wala kining ani kita ka unya pananglitan pagtan-aw nimo nga naa gapadung ang patrolya paandar ka dayon balhin ka sa Maribook kasagaran ani dunay jurisdictional control, no, so mga taga Tagbilaran dili na sila pwedeng manakop sa Maribook, so tungod ani atong nasulbad ni siya nga problema ha atong gitapo-tapo ang law enforcement councils, gitawag na to Coastal Law Enforcement Council diri sa Bohol. Nya nahimot ang awardee ani mga gala, no? So kuan kining innovation ni siya nga atong gitan-aw nga pwede magamit sa mga LGUs as much as possible, mas maayo og dili usa ka LGU kun dili cluster of LGUs kay aron og pananglitan naas tunga-tungan ang dagat unya walhin sa pikas. At least ang imong bangka napoy taga pikas nga sakay, no, so igo gyapon, no, so mo na atong gitan-aw sad. And in fact sa atong problema sa illegal fishing diri sa Bohol naa ganitay kaso as of May last year, no. Karong tuiga Mayo tungod kay dunay namatay, dunay lig-on nga Coastal Law Enforcement Council diri sa Bohol nga ngila gyud gukuron gyud unya kay nakasuway kog board aning usa ka council, no, nga gapatrolya unya pag kaning mga kadagatan gud aring ibabaw sa Bohol ng kaning northern areas ng mga northeastern dunay daghang mabaw diha nga gimong tan-awon ang nanagat duol ra kaayo pero gimong tadlason na og straight perting mabawa day kayo masangad ka so mulibot ka mo na nga sige ra tag libot-libot gagukod-gukod aning mga tawo nga nara sa atong atubangan, so right now dunay mga patrolya nga ang ilang patrol boats katong mga shallow kaya sa shallow waters aron inig kuan niya mo lagi na naay uban gyud nga musukol na pabuthan ako naagay armado sad, no, so mo na nga maglisod ta mong naay dunay nahitabo nga gidas magan gyud in taon ang bangka dunay kuan mo po na ito gingon nga lisod lagi na kaya tungod kay panginabuhi na siya nangitag kinabuhi gyud in taon nga makakaon unya. Pero pwede yun nga dili illegal ang buhaton aron dili sa kadasmagan kay kaning manggukod pod ug mapusilan naman lang pug ka dasmagan na lang sa nako murag kana ba, so ingan ana ang solusyon ang ato nakitaan sa mga gana as to habitat destruction kani nindot ni nga hisgutana, no, dunay nakita na to nga problema sa Virgin Island diri sa kuan. I think before kuan ba sir doon na ba tayo mga project katong sa Virgin Island nga gimarka-markahan tong mga corals doon na ba wala tayong project. Wala ang BIFAR pero ang DNR na ang set up ni Maygala unya aron di na mahitabo ng ingon ana atong gipasira ang entero kuan, no, lugar
dako man kaya nakalisod ani is nasud pag yun siya sa protected area. So right now wala na makaligo dito tungod aning nahitabo until mo ka-recover o niya hantod nga makapahimutang ang local government nga mo'y ga-operate ani sa mga measures nga aron sigurado ta nga di na mautron na siya. So dunay mga nagpanghitabo diri, in fact nakasuhan tong guide, nakasuhan tong diver, niya nakasuhan sa tong turista. Unfortunately, gawas na. So maglisod ta kay walang ta extradition ato gipundo dire mubalik to pwede na to itunol dayon ang warrant no sa turista. So ingon ani ang atong gitan-aw nya ongoing gyapon with DNR ang atong mga coastal clean para sigurado nga atong coastal areas ang illegal kani mag destruction of coastal resources. Yang gingon yes sir. Sa conservation, usa sa mga effort na to is ang ato ang pag rehabilitation. Actually, ang Bohol daghan jud Yes. talaga mga fish sanctuary. Doon ay mga marine sanctuary or either marine duha may kuang na ni fish sanctuary, marine sanctuary or marine Protected area. Kuan Indeed, ba? Kay sa una murag halos gani kada barangay doon ay gipang-establish pero dili kay dagko mga 15 hectares. Doon ay mga kuan ba nga apel seagrass. So ayun na pero ang atong usa sa kuan isip ang atong project is kanang more on nata production, kabiring production, conservation. So ning allocate sa ta og rehabilitation and rehabilitation sa atong mga fish sanctuary pero limited lang atong funds. Dili gyud kuan kay actually ang kuan pod ang atong probinsya sa Bohol naaman sa BIMO. Sila ilahang kuan po na concern niya. So naa say mga matawag na to nga mga effort gikan sa provincial down to local LGU. So pagkakaroon natay pito ka mga marine sanctuary nga atong ipang-rehab niya. Karon tungod kay murag mo budget mo dunay gamay-gamay nga kuan usa pod sa mga usa sa Climor pod sa kaning magbantay ta og marine sanctuary kining watay mobility. Way mobility mo dunay usa problema kay walay pambot nga masakyan usahay ang gamiton nga pambot ilang personal. So manay nga atong gianam-anam so do natay support sa rehabilitation with built-in patrol boat. Okay. Katong kuan lagod katong pambot nga kuan at least dugol man ang atong marine sanctuary. So ato na lang giapilan kay mo dunay kasagaran Climor. So kung atong apuron dun siguro ang kada marine sanctuary murag di paigo. So anam-anam lang siguro nya through murag collaboration pod kana sa program ang provincial government hasta ang municipal LGUs. The last time nga tunibuan may gala murag 140 kapin na ka MPAs para protected areas din sa Bohol. Nya dili kay gagmay ni ha dinagko gyud kay nana gani uban nga murag mao na gigamit nilang pambikil mga unsa naman itong kadagatan inam ta pwede mo tadlas ani kay na may marine protected areas dili po na mao no naay mga areas nga gi-designate to nga pwede agian Na bitisyon mga buffer zones ana. Although gyapil po na natong protect no pero naay mga activities nga pwede kanang mamasol kag manunton ani mga buffer zone pwede man na. Ayaw lang gyud atong klaro gyud nga protected area no so kana sad ang atong gihimo. Ay lang gingon is are there any plans or initiatives to promote aquaculture in the fish farming in Bohol? Ano unsa may expected outcomes gano sir? Yes. Actually ang ato ang gisugod na to og kuan ang unang sugdan jud nato ang mariculture area. Mariculture area. So doon natay 5 ka mariculture area sa Bohol pero ang ato ang active karon duha lang niya ang actually 5 ni atong panganlan ang Maribuhok, Kalapi, Talibon, Mabini and Kandihay. So ang functional ra jud karon or dunay mga investor or mga takers ang Kandihay ug ang Kandihay ug ang Kalapi. So ang Maribuhok nagsugod na ta last year ani si Ray nani atong gi naki-istorya ta sa LGU nga kung mahimo doon na tayo mga project adto isod na to sa mariculture area. areas no. So mo na atong ato nang kuan na to nga ang Maribuhok
usa sa nakamaayo nga area sa Maribog is strategic nga considering duol sa Tagbilaran. Kaya mo yung tag-market duol ra sila. Dool ra. Unya doon na ang kuan di na ta maglisod og legislation kay declared as mariculture area naman jud karon. So mao na atong gitan-aw ang Maribog nya last year natagaan nato og duha ka HDPE cage nga worth 5 million ang maong mariculture Maribog. area mo niya. Kaning sa pantalan ni siya, no? Kanang sa pantalan. So actually nag-harvest sila mga katong dihay balita nga kulyada mga siguro mga 1 month na higong karon. Ang usa ka cage ang atong cage is 10 meter ang diameter. Atong istakan nato og mga 15,000 kapin ka similya ang usa ka cage. Okay. So naka-harvest na sila karon og 5.3 metric tons. Nya napay usa nga incoming harvestonon base next week siguro. So siguro tungod sa dagko nang kon kay naka-harvest ko to og 5 tons kapin ang permiro nya imdagan og mga hapit buwan. So posible na ata sa mga 6 to 7 tons ang sunod. So usa na sa mga demo nato nga adto na ibutang sa mariculture kay ang area pod sa mariculture mo na atong gi istorya nato sa mga LGU nga interesado sa dunay mga potential for kaning marine cages or mariculture kung mahimo usarang area butangan aron concentrated kay kung dunay tay mga support like mga hauler boats unsa bang uban nga mga pwede na to nga ma-support sa nasyonal dili katag Tapang sige pangita. dili katag kay concentrated naman sa usa ka area so Correct, mag-focus correct. ang atong support so ang actually dunay mga lungsod nga nanay mga existing fish cage pero wala pa sila gi-declare nga mariculture Area. zone so mao nang katong mga area nga dunay mga potential ato na silang gi-encourage nga ug mahimo mo declare sila or mo pahat sila nga may as mariculture area. Unsa may gikinahanglan ni local legislation ba or kinahanglan national kita ni? Actually, local registration na siya rin. So, ibutang ta karon ang ibutang LGU ubay mo ingon ang LGU ubay nga kaning area ha i-declare mo as mariculture zone. So, through kuan lang o municipal ordinance nga mao ni i-declare as mariculture. So, tanang mga aquaculture activity, mariculture activity adto na tanan concentrated. So, ingon na actually nagsugod na jud og maghisgot ta sa kaning support to aquaculture and ikaduha ang atong opisina po sa BIFAR actually kung maghisgot og aquaculture basic is hatchery. So kung wala kay hatchery maglisod jud ka source out sa imong ibuhi basic do na siya nga kinahanglan nga atong i-culture do na natay hatchery nga ready nga pwede ma-support na to. So ang ato ang opisina sa BIFAR is ang Bohol, swerte yun yung Bohol. Hina, dire, no? Swerte yung Bohol kay maghisgot ta og hatchery sa marine hatchery, duhay atong marine hatchery. Ang sa Sinandigan Ubay o sa Central Bangus Hatchery sa Panggangan. Nya ang atong ibuhi sa mariculture is kinahanglan siya katong fingerlings siray. So ang fingerlings adto na padagkuon nato una inarsery nato na sa ato ang facilities pud sa Bintig, Kalapi, naa sa Sunok Ubay. So kumpleto ang support nato niya magisgot po ta og freshwater nasa tay mga freshwater hatchery like sa Clarin o sa Kalanggaman Ubay. So ingon ana mao nay support and sa ato ang programa nato through sa ato ang central office nag-allocate og I think 100 million para sa broodstock development sa LGU ron. Dili sa ato sa ato sa mismo. BIFAR. So doon natin broodstock development kay ang broodstock development maotoy murag mahog nga center sa paninghuaan nato broodstock. So not only bangos pero explore tag mga other species nga potential for aquaculture nga mga bagong mga species. Like we heard dihay sa Sinandigan dihay Pompano na. Yes, nanay Yeah, po grouper. ang grouper wala tay grouper karon sa ring. Ang okay. grouper lisod Lisod ang production. So Pero ang may atong blue crabs na nasad. naa Oo, kitong so, kitong naa sa tay kitong. So si ganid no. So- But then for LGUs gikinahanglan ba ang LGU kinahanglan mag-put up og ilang kauganing hatchery?
dili magsalig sa atong hatchery sa BFAR? I think siguro ang operasyon sa hatchery is kuan kanang highly technical. Technical, BFAR nga, gina. very costly kay ang kuan. So ang atong gihimo nato sa kato mga LGU nga mag-engage og hatchery. Okay, yes sir. So ang ato ang Central Bangos Hatchery o ang Sinandigan do na sa gikuan nato kaning gitawag nato nga pwede ang itlog kay sobra mo ang itlog para sa atong hatchery. So ang itlog sa atong bangos pwede na nato mada nato sa mga kinsa tong willing like Talibon. Ang LGU Talibon dunay hatchery dunay bangos hatchery project dito nga gi-collaboration sa provincial government, BFAR and LGU Talibon. So operational na sila karon. Ang ila ko is itlog kay mas di barato ra mang itlog ikumpara sa mag-operate sila. Biggerling na gyud. Plus mag manpower nila, operating, kurente. So itlog na lang ilang kuhaon. So ingon na pwede ra man makatukod pero pwede itlog na lang mo ilang kuhaon. Pero kung unsa may factor ang kasagaran ug gana nga mga operation nga dili kayo technical as compared to BFAR gid nga naa gyud tay science lab ani. Oo, actually ang BFAR is kanang murag doon na naman kasagaran mga atong mga kuan is halos tanan technical trained na siya. So ang ato is dunay LGU nga gusto mo engage og bangos hatchery. So pwede ra sila mamukuha og itlog dito nya technical assistance sa ato aron sigurado gyud nga mataas ka survivability no. Pero maghisgot pud ta sa kaning sa upland nga aquaculture like tilapia or kaning hito. So ang kuan ani mas maayo pod ang kada LGU nga magtukod kay ang tilapia hatchery dili kayo costly, dili kayo dako gasto. So pwede sad daghan nang nag-operate nga mga LGU og freshwater hatchery. Nya kitay mo provide sa katong ipuan nga mga breeder. Breeders na lang kaya sigurado ka nga top of the line sa kwalidad so, kitay matag sa breeder. Nya mao po ni ang usa sa kaning ato ang bird stock center nato kun ma realize na ni ma-implement na nato. So usa po ni sa sources nato sa mga bird stock. Okay, seemingly mahigala kuan kanang kay bota nga tingdaghana pagid nato in fact si Sophia no atong Star FM Cebu hapay daghan nga pangutana unta you know. I think ang ginahanglan check update sa status sa fisheries management sa conservation sa effort sa Bohol. Initially mo na itong isgutan mga higala katong Fish Core project no. Kuan lang, unfortunate lang wala sad mapil ang Cebu kay kanimong waters na to diri. So dili pa kay sila familiar. But anyway, naay efforts nga gihimo. Kuan lang gyud dili ang gyud nato mausa ang tibuok Bohol at the same time sad. So kasabot sa tana tungod sa kadako sa area o kagamay sa atong potential resource nga makuhaan no. But just the same medyo hurot gyud atong oras. We do hope nga pwede pa nato ni kay istorya lain. But then basin sa sunod nga mga engagement na to sir no. Okay, bao ko nga daghan kay angayan nato hisgutan, daghan ta kayo og angayan nga kuan kay dili kay kanira na pa ibang fish resource nga angayan natong hisgutan. Labi na gyud ani nga plan no kay bota nga ang BFAR mo may pinaka-technical ani nga katanaw. Unfortunate lang kay ang BFAR dili kay production lang gitanaw na apoy organizing natay daghan nga mga technical nga gipang-accomplish no so mabahin jud gyapon. But generally unsa man jud tan-aw niyo so far sa production sa Bohol fisheries kanang barring any more calamities karon og atong momentum karong tuiga, what would be it like in the next 2-3 years? So ang atong production nato diri sa Bohol very kuanta kanang hopeful ta nga musaka saka atong production considering sa maghisgot ang aquaculture na ay support doon na support like hatchery niya sa capture fisheries food ang doon ay amendment na ang FAO 201 nga sa active gear nga ang katong atong mga bagnet or gitawag nato og most common sa municipal water ang tapay o katong basnig. So na-exempted na siya sa kuan karon
na exempted na siya sa Ban active na to, gear. no? So di na siya active gear, so pwede na sila maka-operate. So doon naman yung mga existing na nga mga tapay-tapay, so pwede na sila marehistro sa ilang LGU. Ang usa lang po siguro ato ang gihangyo po ang mga LGU, i-regulate lang po ang Regulation gilaghanon lang yun, kay okay. basin og mamurag syudad na po ng dagat kay magamit man ng suga. So atong i-consider po ang pilay number of units ra ang ato ang i-allow sa atong municipal water kay basin mapuno na po Okay. mo na usa na po problema mo na mo kuano po overfishing overfishing kay siyempre daghan kay gilip naman ang nya Okay. dako gyud og kuan tabang ang kaning bagnet or kaning tapay-tapay in terms of production sa municipal water. Okay, karon mao jud na itong gitanaw sa mga higala like elementary ko kuyog na ko og basnig no as early as that unya pakita jud ka nga og kani lang mandaan ka kuan nagi daghang makuha sa basnig sad although strenuous gitong trabaho kaning tapay-tapay karon gi-simplify na niya Oo. pero kuan gyapon dako ikatabang sa production sa pagkaon and that's why kita ganita ani diri sa Tagbilaran Bay no aning dapits dawis nga side daghan na kayo nga tapay-tapay nga ng parking dia and to think pa din ni sila ha karon pa siya nga nahimong ma-regulate na to pwede na regulate so pwede na nila marehistro which is additional income sa atong mga LGUs kunya mananaw po tanaw po hinuon in taon nga ma-regulate na to maayo kay dili na to ma-regulate na mahuntan sa ng atong mga marginal fishers na muna itay mo makuha atong mga simpleng manuntunay no? So with that mga higala na niguro ta nga ang ato lang is ma-provide na to sa mga bulanon ang atong panginahanglan sa protina na binagyod kay mao jud ni ang number one source na to kay bulanon ka kuan isda o kuan jud isda o gumay mo sa kinanglan Rice fish. pilar na ng gakuan nga naatay kanang atong mga manok karnis manok o karnis baboy para bisita mo na yun na para ato kasagara no so ori way gala nga the only way we can ever produce that much atong ampingan ni atong kadagatan and at the same time atong suportahan ang mga programa nga naglantaw sa atong kaugmaon dili kay karon na kun dili ang kaugmaon hasta sa atong future generations. So with that mga higala sangad sa Philippine Information Agency kauban ni Sir Didoy Samihon kauban usab sa atong mga higala sa PIA sa central, sa regional o sa provincial offices sa Visayas. Kami ang PIA Bohol kauban ni Iboy Tista, ni LB Bungosya o ni Rolly Uy. Pasalamat sa BIFAR niya manghinaot ta nga katong mga stakeholders sa Fishcore. Kita-kita ta Lunes ngadto Miyerkules ito sa Q alang sa presentation sa tanan nga mga nahimong pagtuon aron ato i-validate og sakto ba ni aron makapadayon ta sa atong tinguha nga atong panalipdan ang atong resource kay kini mo ay atong source sa pagkaon. Maayong adlaw na tong tanan.